Hi mga kabarks, welcome back to my channel, Margin Jaira Sardi. Today's video mga kabarks, padung may karon manguha o halamang gamot para himughat. Ito ta karon mangita ta dito. Sige mga kabarks. Kuan ko pangita inyo ka asara mo. Ayo makita mo si mama. Ano asam duwan hanawan. Ako ko tuwa sa kini to. Ano asam to si Marlene? Uy, asa ka duwa dito. Kuan ko pangita ninyo. Ato lang ni. Wa ko ingay. Dito ko ila rin kay nami. Grabe ka uli pa dito. Di ko asam to sila ko diri ha. Kasi kung tuwa mapukan minaw. Tuwa ko asam to sila ha. Sige kingit mo manggahan diri. Bato ni likot ko kay wala nagtingtingog. Namura siguro istorya. Hindi ko nakasama dito sila. Grabe hati. Lagi ako dito. Dito kami ngahoy. Oh. Mani pauli. Halamang gamot. Mani para himughat sa tao nga nabuhat. Tao sa babae nga nabuhat. Lah, didagan. Mani pauli mani dito. Dito. Balik man, balik. Kapag turuan dito ako dito. Di na nakasambit man. Dapat alis mama supay, dito ulit dahil man. Mo dala mo sa ako. Dili na ako. Ani ni? Oy, dili. Dili na. Sige, dili ba? Kapoy mo di. Di mauna. Oh. Una mi agi. Yaw ina, ay sini. Naghugas nagsinaw na siya mailan gud. Ngari ba sinaw na sinaw. Minang ka rin talinis. Kaya pagdugsak ba? Daghan pa uli din eh. Galumbay man eh. Abot ito. Walay nakatuod. Ako rin nakatuod. Ano kaysa sige pa ko gimughat. Yang itiman anhaw ni. Gagmay pa kaado na sila. Parang dagko na. Wala, tuloy naman. Amang tumoy na dapit. Kayo mo lagi din. Katod ka asang tumoy. Dahil mo kuha taglain. Aray. Napay lain na. Uy, ko na. Ayo dapat lo di na. Wala giputol kalay. Alam ri mo guna. Mo gani ano giputol sa Abi ko di alam ri basa una ra na uy. Ano nang dito pa. Ay, magkuha ng butas si mana mabuslot ayo ito nun. Oh, Dalis ti ili mo. oo. Agoy. Gigi. Wa ko kita day abi ko di alam ri. Abi ko kanang na ay bagon. Ayun, lambre. Alam ri man ay. Bas ko na kay abi ko bagon. Ko ano mo butsa na mabuslot natusok kung ti ili mo na. Na din ilang video de. Na ano nang pakita sa ano. Luka pa sila. Ko na.
Ang pa na ako diri. Unsa man ni bisag dali ilam ri? Usok ni tada. Ang kuno na ko napabay sa uban. Basta na pwede kong gamot. Mura ni kahoy ni. Pauli na. Manay mughat. Kamu dua bira. Pwede ka dagat. Lang na. Esa ba? Tuklod tani mo tagak tan sa paron. Habog na ba ito? Sapa na dia. Lan na ti bayo ito. Yaman mga kuha day, kuha lagi dire. Tadi oy nalagpot, nabirag apil. Ha? Tato pa isa gikuan mo. Taas. Oh, kay malaya ra man puna. Ta. Tuhon mo na, matamon ito. Anay ba? Barato yun. Ibalik pa mo anang ngugkog di inday. Ikaw sa ridon na ko eh. Lang ni. Pag gamay ra kung jayra na mugat, turun ko nitro. Langan. Pwede man sa ridon ko. Di ko nung allergic kung junabi. Maburot ko nung yung liog. Ang iyo di sa anay. Anang tawag ni on, ang mahol on. Ay, pauli. Anong mama? Ni ugaw gud Pauli. Na. Na. Ba? Ikaw ra ba niyong kuan ha? Ito na. Buhi ka ni. Ano dai di kam da? Bugat ko na siya. Ang era ko na sa dool. Ikaw, mahoy ka mawaton ka na. Di onda na. Ibalik. Kapoy mo eh. Magdaro ko. Dapat mo din punto na plin to ah. Sa ganito gan abot dito na dito. To ko ta kinda ko anta. Awa. Na ko kayo, tako kayo. Daghan. Hala, asang kalo na ho? Ito himughat pa uli. Among kinuha. Para himughat sa manghud nga nabughat ko no. Nabughat sa kuan siguro. Siya ba rin mo sa day? Nabughat og pangaswat og sira kay ilang trabaho furniture. Bugat man. Datungan gani nilang duha ay karga. Sisinya mo rin gayong. Sakit naman ay kaon. Sama? Ano naman? Sakit man ay kaon. Ang Sa lugas. ha? Lugos. Aw lagos din ya? Lugos na nahubad. Awa kay sa ridon na may inon ha, sig palit sa ridon. Kauli manggot. Panington man tagtaman. Pag siya di siya kauyon, mukuan daw ko ng hubag yung liog. Ugasan na ni mudaan. Yung insert ni mugtama ni mo short na eh. Ay short. Ito man ko. Ito man hawak. Para na ho. Dai, og imo na jang lugpitan dai ag mauga ang itong basa dito. Insert ito man. Pampan og dili mo hangko kaman kay magkuan-kuan hangin. Ito.
Matag na dahil